tanan nga, mapakuhay na ka ha. Hindi ka ngayon na maghago. Sige, hindi na. Anak ako sa gawas. Sige na. Hindi na. Salamat kayo ha. Dako kayo gibutang kabubuto nimo. Congratulations, Lila. Ay, na day ka mo arte. Badlungan ang bayhana na. Kaya bisan to taga-dagat pa ko, di ko mahadlok ni mo. Bisan taga-asa pa ka, di ko mapadagdaog ni mo. Tungudan ng taga-dagat? Baliwala na lang ako ninyo! Ako'y saan ni mo? Ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit, nga dili ikaw kanako ihikaw, daw sa tinuray, ikaw man di ay ang hinungdan sa kalipay ko. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutupan kundi ikaw da, ug wala na'y lain pa. Bisan pang kapalaran, buot mo babag ka nato. Apan andam isugal ang akong tanan, diha kanimo bugti sa gugmamong makiangayon nga angay kong pangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutuwapan kundi ikaw da, ug wala na'y lain pa. Pananglit dili ikaw wala na'y lain pa. Wala na'y lain
nang hidnap po niya, kaan na kayo. Ikaw sad, leading man man ka, di ba? Dapat imong pangusganin mo tingog nga imo man siyang giluwas, gikidnap man siya, oh. Kamu sad, di mo maglaw siya. Ibiraw ninyo ikaw, bakapan nimo siya. Okay, usbo na to ha. Basta, kamu ha, hugot na ninyong baguhan. Ikaw, balik ka nga to, sige. Kuptisag balik, dili, tikto na to, tikto. Okay, kameraman, balik. Okay. Faster, lihok na, lihok. Lain pa ang gipangadoy ning dughan, wala na ilaan pa ang gimahal ning dughan, so why kinutuwa. Wala na ilain pa ang gipangadoy ning dughan, wala na ilaan pa ang gimahal ning dughan, so why. Asan mas Jasmine daw? Nanti ko nila ng dulor bay. Wow. Kasi ni baon eh. Oh, basig magkuha to sa eksamina bay. Nga naman. Basig ari na tumukuyo bay. Makiktipo na to na to. Paghilom dia eh. Unsa ka na si Jasmine bay no? Unsa jud ka na siya? Tanawa ba ya? Halos tanang silingan na to nasuod na. Hantod sa mga bata. Nya usahay atong bay mahimo pang klinik. Sige lang. Pasagdi lang na siya, be. Oh, maayo man sa dinoon bay. Aron malingaw ta. Kumusta na kaslilak rin ba yun? Uy, nanasap ka na bay. Kalinti na nasililak bay. Stilang di mo. Guba na sa na imong adlaw ron. Ikalit man na siya samtog sa kong nahuna, be. Unsa ka siya, ro? Tingali bay, basing malipayon siya. Mga unang tabay para malimot sa itong problema. Gutom na bay. Nanasap ka na. Tidak gali mo bay. Gusto na lagi ana bay. Kalinti na to si Lilak. Nga to hinungdan. Okay, mo niya itong buhaton nila. Di pa ta makashoot sa sequence 21. Okay. Ipalya ko kwa sa bom. Si Mika, di juga ito nga. Ano ba? Maproblema na sa tani. Unahon na lang dyan ako ang imuha tanan. Oh, sige. I got you runaway smile in my piggyback, baby. Hello, Mr. Ruiz. Mao lagi. Wa siya makatunga. Nasakit. Mao ba? Pero Mr. Ruiz, mahayo ka ng nahunahunaan mo. Pero okay. Okay, Mr. Ruiz. Mao magka. Okay, sige, bye. Naunsa ka, Derek? Doon ay problema? Di na dyan makahimo si Mika. Pa, kung inaana, kinala tigipuli niya. Oh. Nanay gipuli si Mr. Ruiz. Kinsa man? Yang pagbuot, si Sarah. Ha? Si Sarah? Suod sila Mr. Ruiz. Ngayon kuno si Sarah. Dahas kong trabida. Mao ba? Yung pang ginubayana. Hindi mo uno. Saan sige plano niya? Naganahan si Mapil ang kajika. Oh, magdaktura ba yun? Asa man? Kung pira ni mga arila ka? Wala ko'y paliton? Sige lang, bay. Padayon lang. Eh, meron si Doktora ba yun? Di dyan na siya pawahida. Joy! Kumusta ba? Nako'y good news ninyo, Christian!
Unsa man ang doktora? Muanhin na to ang doktor nga akong giingon ninyo. Ug mapirahan na ka, Christian. Operahan na ka, bay. Makakita na dito, bay. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Christian, makakita na ka pagbalik. Puni pa ang imong pag-ampo, ha? Unsa man ka di, abay, eh? Isilak mo nung ganoon? Mauna-unta ron ang among gipaamo. Nang sinaaray mo. Kung bakit kita naon niya ako pagbalik. Siyang una na kumakit. Christian, Bay, wala na ito hinungdan si Lila. Kaya ito siya. Saan taon ka ba, eh? Mauna-unta niya ang among gipangan. Mauna-unta niya. Christian. Mauna ang dugay na namong gipangan. Mauna-unta niya gayon na. Na makita na ko pagbalik si Lila. Kumawa nimo. Mubalik ko alang nimo. Apan, nganong ubiya man ka? O gimahal ko nimo, dili ka mawala nako. Kat! Dave, what's wrong? Di ka kasabot ka ng wala. Wa na siya. Kasabot. Yes, direct. Okay, take two. Okay. Sige. Take na. Timan ni, Dave. Cameraman, ready? Standby. Okay. Rolling. Action! Apan, gimahal ko nimo. Nganong mawa man ka nako? Kinahanglang sabton ko nimo. Mubalik ko. Tungod ug alang sa atong gugma. Mubalik ko. Mubalik ko. Isag mo siya may tabo. Tigyot di kabiyaan. Ikaw ang pinaka-importante na. Nambaw sa tanan. Mamatay ko, my loves. Kumawa ka na po. Masalo ako, Christian. Kat! Lilac, what's wrong? Masalo ako. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Lilac. Atake mig tubig! Dali, dali. Tubig, dali ah! Masalo ako, Maya. Oh, suna. Ang tubig, dali ah!
unsay mahitabo. Mauna ni ang imong kinabuhi. Kusa, kinahanglan daw ato na nimo ni. Bagong kinabuhi na ang imong atubangon karon. Bisa kung sao. Sakit lang lahat. Mabalik yun siya na ako. Bay, hindi ko nga naman kagalingon. Ayaw palupig. Kung nakabiya magani siya nimo, nagpasabot na bay, na di tinod ang isaad niya nimo sa una. Gusto na, Christian. Ato ba nga ang bagong kinabuhi? Magpasalamat na lang ta nga gigiyahan ta sa labaw makagagahom. Magkita ka pa pagbalik. Pakaya ka na ako na. Di ka masakit na makakita na ko. Huwagin siya. Ablihi ang imong kasing-kasing. Ayaw pagpada. Huna-huna nga nilabay na si Lila. Kung magkita man mo pagbalik, yun na nakahigayon na usudya niya. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutupan, kundili ikaw daw